Mayong adlaw, may gabi kanyang tanan mga kabahakhak. Welcome no sa kanang tanan dinhi sa atong topic karon sa atong vlog. Sa dili pa nato sugdan ang atuang topic mga kabahakhak, kabahin sa mga naandan sa kaminyoon. I-shout out ko kamong tanan, akong mga viewers. Salamat sa mga viewers natong pipila lang kabuok nang lantaw sa atong vlog. Salamat kanyang tanan. Tungod kay inyong kasing-kasing ug pagsunod sa akong mga video nagauban kanako. Daghang salamat kaninyong tanan mga kabahakhak. Og ikaw nga nagsigig lantaw sa akong vlog pero wa pa ka subscribe, i-subscribe na diha og maluoy po kagamay di ipitiki pud na dinhang like button mga kabahakhak aron pud ma-recommend ni YouTube ang ato ang video, ang ato ang vlog, ang ato sa uban nga mga viewers. Hinaut nga kining tanan kung mga hangyo kaninyo inyong kining pagabuhaton diha. Dili man kayo kamo bugat sa inyong kasing-kasing kung kinasayad ako nga kamo manggiloyon. Okay mga kabahakhak, padayon kita karon sa tuang topic mga kabahakhak. Kabahin sa mga naandan sa kaminyoon. Unsa man ang naandan sa kaminyoon mga kabahakhak? Number 1 mga kabahakhak, ingon ini mga tradisyonal kanatong mga Pilipino. Kung ang ato ang kahimtang karon mga kabahakhak is gipamalayan ang atong anak babay, unsay gibuhat sa mga kababayenan, no? Kaniadto pagyud na mga kabahakhak nga mga pamaagi. Ingon ini, ang mga ginikanan sa babay is gitawag nila glingkuron, no? Naglingkod lang, gipasagdahan ang mga kalakin-an, unya mga reklamador pagyud kaayo, no? Ang pamilya sa mga kabayenan. Ingon niana ang kahimtang kaniadto murag aduna pay nasunod karon ni anang mga pamagiha mga kabahakhak. Ang amahan ni anang mga panahona sa babae mga kabahakhak magsigi na lang yun og tagay-tagay, no? Surbi-surbi. Pero sorry, dili pud siguro tanan ingon ni ana nga kahimtang. Pero sa 100% murag posibilidad adunay 50% nga nahitabo ni ana mga kabahakhak or more pa sa 50%. So ingon niya mga kabahakhak ang nahitabo, no? Ngano man tong nahitabo mangyud na sa kinabuhi sa mga naandan sa kaminyoon, mga naandan ba? Ang angay giduntang buhaton mga kabahakhak kung ang atoa babay is ana unta ang pagtinabangay, ana ang pagbinayluay sa mga ideya, ana ang paghinatagay og mga pamaagi sa matag usa aron mas mapasayon ang kahimtang sa mga bag-ong musulod sa kaminyoon. No mga kabahakhak, ang kaniadto dapat sa pagkakaroon natong mga panahona ato nang biyaan og sudlo nato ang kahimtang nato karon og dili na nato dalon ang kaniadto. Tungod kay ang kaniadto mga kabahakhak atong i-review. Unsa na to pag-review? Kung mayon ta nga didili kini nga kahimtang tungod kay mao kini pamahiin sa itong mga katigulangan, review na to og gamay. Unsaon pag-review? Atong lantawon kung kadtong mga tawhana nga nagdili nining nga butanga sa kaminyoon, kung ni asinso ba, kung ning saka ba, niangat ba sila sa ilang panginabuhi. Apan diha sa atong pag-review, pamalandong, paglantaw sa sistema, kung wala gani sila muusad sa ilang panginabuhi, sa ilang kinabuhi, nga medyo mingtaas sila sa ilang kahimtang, siguro dili na nato na dalon karon nga panahon na mga kabahakhak. Tungod kay mao kana ang mga naandan kaniadto. So gidala pa hangtod nato karon pananglitan. Ang kaniadto pamalayan ang imuhang anak, magsige na lang yung hubog-hubog ang pamilya sa babay. Nagpaabot na lang unsay ihatag sa mga kalakinan, no? Ingon ni ana kalisod ang kahimtang. Nagpabiling lisod ang atong kahimtang, imbis lisod pa ang namalay tungod kay gusto silang mubuog kaugalingong pamilya. Apan wala kini nagbase sa unsay naa. Tungod kay ang gugma gasas sa Dios alang sa matag usa sa babae ug lalaki. So gikinahanglan unta mga kabahakhak nga ana ang pagtinabangay. Dili pabug-atan ang kahimtang sa kalakin-an. Dili pasagdahan. Tungod kay usa kini kakasinatian nga akong nakita nga dili gyud angayang dalon hangtod karon. Dapat tinabangay, no? Mga kabahakhak,
aduna ra ko'y anak babae. So maglingkod na niya ko nini. So ibitaw niya na mga kabahaghak na sistema dapat walaon tungod kay dili kini makatabang sa maayong ugma sa mga mupuyo sa kaminyoon. Dapat ato kining hatagan og review sa atong kaugalingon sa matag pamilya nga kung miusad ka ni ana nga kahimtang review na to kung miusad ka ba. So proceed ta mga kabahaghak. Mga naandan sa kaminyoon kaniadto mudiman ang ginikanan sa babae nga magpapalit og nindot nga sinina, magpapalit og nindot nga gaon ang inahan, magpapalit og barong ang amahan. Ingon ni ana ang kahimtang kaniadto. Dapat ato pong lantawon ang kahimtang sa matag usa aron dili mabug-atan. Nakabalo ba mo mga kabahaghak nga kung atong buhaton kini karon nya lisod ang kahimtang sa kalakin-an, apan ang kalakin-an nasayod mangyud kita nga muhatag kinig pamaagi tungod og alang sa inyong gidiman. Muhatag kini sila alang lang gyud nga matuman ang tanan ninyong gipangayo ug matuman usab ang ilahang gipangandoy mao ang kaminyoon. So pangutana mga kabahaghak, kinsa man ang naglisod human sa ilahang kasal? Kamo bang ginikanan? Dili siguro mga kabahaghak ang labing naglisod kadtong bag-ong gikasal tungod kay nagbalon na sila dakong utang. So mo na'y nakalisod sa kahimtang nga atong gisudlan mga naandan sa kaminyoon nga dapat atong hatagan og layda-layda ang kinabuhi. Reviewon kung kaya ba. Tungod kay dili man tanan gustong magpakasal adunay dakong kwarta. Ngano di ang pagpakasal alang na ba sa mga kwartahan? Tungod ang kasal mga kabahaghak usa kinis kasakramento nga giandam sa Ginoo alang sa tawo, sa babae ug lalaki nga iyang gigasahan sa ihang gugma. So ingon ni ana mga kabahaghak ang mga naandan kaniadto. So dapat atong reviewon na sa mga kabahaghak. So proceed ta. Unsa may mga naandan sa kaminyoon kaniadto? Okay, ang naandan sa kaminyoon ingon ini ang amahan magsige na lang yun na siya surbi-surbi sa gihikay. Dili pod noon tanan, puwera lang pod sa mga maayo. Ang mga pamilya sa kabayan-an nagsige na lang nagdiman. Mao ni ilahang gikinahanglan, mukaon sila, mga silingan pahukaran. So wala na para kasal pagkaugma, mga kabahaghak. Mao na kahimtang. Imbes ang angay buhaton kanatong mga kababayan ang pag-ampo alang sa atong anak or sa mga magminyo o mga adlaw. Ang magminyo, ang kaslunon nga maayo ang dagan sa pagpangandam nga successful ang pagpangandam ngadto padung simbahan aron ang pagdawat nila sa sakramento sa kasal puno sa grasya ug panalangin sa Ginoo tungod kay nagkahiusa ang matag usa, ginikanan sa babae, ginikanan sa lalaki, nagkahiusa sa pag-ampo alang sa kaminyoon, alang sa dawatunon nga sakramentos kasal. So buot pasabot kung nagkahiusa sa pag-ampo both side mga kabahaghak, puno sa grasya panalangin ang magminyo. So maayo ang dagan sa kahimtang sa ilang kaminyoon mga kabahaghak. Mao na gikinahanglan, dili nang paaro, dili nang diman-diman. Tungod kay kanang mga istayla naghatag nagkabug-at sa gustong mudawat sakramentos kaminyoon mga kabahaghak. Mga naandan sa kaminyoon kaniadto mga kabahaghak, imbis ang amahan naghatag og maayong giya, ang amahan muhatag og maayong tambag sa iyang anak ug ngadto sa iyang umaabot nga bag-ong anak nga bana sa iyang anak, wala na nakahatag tungod kay hubog na. Naana ang tagay, dili pud tanan nga ingon niini ang kahimtang. Hubog na, wala na kapamalandong o unsay angay buhaton alang sa iyang pamilyang bag-ong umaabot mga kabahaghak. So dapat reviewhon ni siya. Tungod kay ang inom dili magatabang